Mayor Celedonio Toy, members of the City Council, Honorable Efren Tumula Herrera, Honorable John Vincent Janvi de la Serna, SK Federation President, Honorable Laika Campos, Chief of the Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Arnold Banzon, DepEd officials headed by School Division Superintendent Dr. Wilfreda Bongalos, First Lady of Lapu-Lapu City, my better half, Sandy King Chan, department heads of Lapu-Lapu City Government, mga kaigsunan, kung upunganon, mga kabataan sa dakbayan nga niya diri karon o sa nakalain-lain natong satellite areas sama sa Basak Elementary School, Buaya Elementary School, Luok National High School o Ulango Mini Hopstone. Kanatong tanan maayong buntag. Former U.S. President John F. Kennedy once said, and I quote, "Children are the world's most valuable resource and its best hope for the future." Ladies and gentlemen, allow me to present to you my State of the Children's Report. Despite the COVID-19 pandemic, the Chan administration is proud to say that we keep the boat sailing, tighten the rope, hold on the sail, and manage to dock safely. Albeit the crisis slowed us down, nevertheless, we emerged victorious. Despite the pandemic, the Chan administration never ceased serving the Oponganos. We continue to do what we do best, deliver the basic services notwithstanding the risk involved. Bisan sa kakuyaw na mataptan sa COVID-19, nagpadayon kita sa atong pagpangalagad. Niadto kita sa kasukan, sa kasityuhan, sa atong dakbayan o mga kaislahan. Aron personal na ihatod ang gatas, ang diaper, ngadto sa kabataan. Tambal sa mga masakiton, bugas, food packs, o kuban pang matang sa ayuda, aron lang makalingkawas ang matag upunganon sa kalisod nga namugna gumikan sa pandemya. Ako mainumduman, dihay usa ka bata na nakita na ko panahon sa pandemya. Nagsige na lang itaon og higda. Isod kaayo ang iyahang kahimtang. Murag kumuto ng akong kasing-kasing nga magtanaw, magsudong kaniya. I-message ko sa iyang inahan na way laing lingaw ang bata kung dili magsige lang higda. Maglisod og gawas, maglisod og barong. Ang pangandoy sa mga bata nga makabaton siya og usa ka cellphone o bakaha usa ka tablet. Wa dugaya ni Mayor Ahong ang mga bata, makita ninyo, ako gihatdan og tablet o karon si Jacob maayo na kaayo
mogamit sa iyang tablet. Dili lang si Jacob ang naging langlan panahon sa pandemya. Sa niadto ko sa pinakalayo nga isla sa ato ang syudad, mao ang barangay sa Kaubian. Adunay usa ka inahan nga niduol kanako, naghilak, nagpakaluoy tungod sa iyang anak nga unom na kabulan wa nakabarog tungod sa sakit. Mga kaigsunan, wa sila'y kwarta nga'y kapatambal kadto sa tambalanan sa ospital. Mao na diha dayon akong giingnan ang inahan, ang imong anak doon na pa'y paglaog nga makabarog. Atong dag-on sa doktor o atong ipatanaw kung unsa kini ang iyang sakit, kay para kanila nawagtangan na sila og pag-asa. Karon ang maong bata na si Nice, murabuyag, makalakaw na o nagtungha na siya padayon sa iyang pag-eskwela. Pipila lang kini mga kaigsunan ko sa mga bata nga akong nakita na sila nakinanglan labi na karon ning panahon sa pandemya. Tungod sa atong walay kukaluya nga paglihok panahon sa pandemya, si Mayor Ahong nataptan in town sa COVID-19. Gani, kita ang labing unang public official sa tibuok probinsya sa Subo nga may pahibaw sa publiko nga kita nagpositibo sa coronavirus. Wa ko kini igsapayan, basta lang kamo maprotektahan, kay kamo kini ang akong mao kini ang akong gipanumpaan. We risk our lives to protect the lives of every Opunganon, young and old. We risk our lives so others may live. Our various social services through the City Social Welfare and Development Office, or CSWDO, is also a major player in helping every Upunganon family hurdle the crisis. We provided financial assistance to the families through AX, or Assistance for Individual and Emergency Crisis Situation. Kaya ko nagatuo nga ang pagtabang nato sa matag pamilya, tabang usab ngadto sa atong mga kabataan. Mag-unsa naman lang ang mga bata kung walay pagkaon nga ikadalit kanila ang ilang mga ginikanan. Mao nagawas sa mga ayuda o financial assistance. Naningkamot usab ang Chan administration na buhion pag-usab ang ekonomiya aron mangabli na ugbalik ang mga patigayon sa atong dakayan. October 2020, palapuso natong napaygayon ang balik turismo program nga ipasugdahan sa Kani Tourism Chairman o akong pinalanggang kapikas na si Sandy. Since then, the hotels and resorts are now back in its operation, creating jobs and livelihood for the hospitality and tourism related industry. Ako kining gitinguha aron makatrabaho na pag-usab ang mga ginikanan sa atong mga kabataan so they can put food on the table for their children. Mao kini ang atong tubag sa unang punto, appeal ni Kevin
na mao ang sustainable food to nourish their bodies, comfortable and active life, safe and happy home. Ikaduhang punto sa appeal ni Kevin, na mao ang pagmugna o mga child-centered laws. Ang dakbayan bag-o lang mipasar sa resolusyon nga pagtugot ni Mayor Ahong nga makigsabot sa DSWD aron maapil ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa programa kabahin sa child labor. Dako kining kabahinan haron matagaan og proteksyon o hinabang ang mga kabataan nga na-expose sa worst kind of child labor sama sa kabataan na nagtrabaho sa himuan o mga pabuto sa barangay Babag. Nakita nako ang kamahinungdanon sa maong programa, mao nga sa walay pagduha-duha ako dayong gipasar ngadto sa konseho. Sa hangyo ni Kevin na protektahan ang kalikupan, ato kining gibuhat sugod pa sa atong paglingkod. Aktibo kita nga nagpahigayon og mga coastal o deep sea cleanup. Ato usab gisilutan ang mga violators sa health protocols, pinaagi sa pagpahigayon og community service o clean-up drive sa atong kabaranggayan. Gawas ni ana, ato usab gipasar ang ordinansa banning of use of single-use plastics on a certain day of the week to minimize the use of plastic that would eventually end up clogging our drainage system. On his concern, kabahin sa mental health sa kabataan, ang Lapu-Lapu City Government aduna na violet room sa Lapu-Lapu City Hospital na mao'y gihimong eksaminasyon room para sa atong mga mental challenge patient kung mga pasyente nga adunay problema sa panghuna-huna. Niining pag-uhay pa lang, nagpahigayon usab kita og regular check-up dinhi sa mainland o sa isla sa Olango. Alang ni atong mga bata nga adunay mental health issues aron sila matambalan. Nakig-partner kita ang dakbayan sa Philippine Mental Health Association of Cebu alang niining maong katuyuan. They provide the needed expertise through its doctors and psychologists that examine our patient, and just recently they agreed to do clinic consult to minimize direct contact with patients as part of the health protocol. Kini mao'y una sa tibuok probinsya sa Subo, sa tibuok Region 7, kitala ang nagpahigayon ni ining mental health examination. Daghang salamat sa atong former CSWDO, Ma'am Annabeth Quizon. Lain na concern ni Kelvin, mao ang internet connectivity. Usa sa labing naapektuhan sa pandemya mao ang sektor sa edukasyon. Inay face-to-face, nahimo na nga online ang klase. Dili sayon alang sa atong mga estudyante ang maong matang sa klase, kay dili tanan adunay access sa internet. Agi ug tubag, nakigsabot kita sa smart communications
o sa Department of Information and Communications Technology aron matagaan og free Wi-Fi ang 11 ka barangay sa isla sa Olango ug 23 ka sites dinhi sa mainland. A memorandum of agreement was already signed last July, paving the way for our free Wi-Fi program. The step closer to the realization of a campaign promise to the Opunganon and timely response to the challenges of online classes amidst this crisis. Nagpadayon usab nga abli ang atong e-library alang ni atong mag-research. Libre gihapon ang paggamit sa computer. Libre gihapon ang printing o bond paper. Ang e-library sa Mini City Hall sa Olango ato nang gipasubay sa atong IT aron mabalik ang internet connection dito sa isla. I also intend to utilize special education fund to purchase tablets for grade 11 and grade 12. Para ilang magamit sa ilang online class. Magunsa og dunay tablet ang mga estudyante ug walay laptop ang mga maestra, ang mga magtutudlo. Dapat i-appeal na to sa atong Special Educational Fund. Lakip na ang atong mga magtutudlo. I will coordinate with Dr. Bongalos for this undertaking. Tuod man akong ipaibaw sa atong mga magtutudlo o sa mga kabataan. At this time, our budget for the 2022 is still under napata sa annual investment plan discussion. Pagpito na kasimana na naagilubluban sa konseho. Positibo ako na diwa tay budget nga magamit bago sa 2022. We will use the reenacted budget tungod lang sa politika. Sad to say, mga kaigsunan, apan dili na mo'y mahimong babag sa atong katuyuan sa pagpalit o mga tablet o mga laptop sa atong mga maestra. Atong panikamutan, by next year, if we will use the reenacted budget, we will purchase laptop and tablet para sa atong maayong edukasyon. Another campaign promise is the creation of the park for children. And here we are now, celebrating the National Children's Month on the new Plaza Rizal, a park for all ages. This park is very symbolic in the aspiration of the children to play and recreate. Exactly the reason why we opted to hold this activity today, right on this very park, on the request to involve the children in governance. The very fact that an event such as this organized is in order to formally inform them of all the administration accomplishment with respect to the welfare of the children is proof enough that I equally value the children with the rest of the population. Children are equally important to me as anybody else. Every voice matters, no matter how tiny it may be.
Lastly, the city government of Lapu-Lapu has started to inoculate children aged 12 to 17 years old in consonance with the national government directive. We are overwhelmed by the eager promise of this age group. We are hopeful that we can hit the mark before this year end, so we can all live our normal lives again and resume the face-to-face class setup. The success of our vaccination program, we give back to the children the right stolen from them by this pandemic. The right to play, enjoy, and to simply just be a children. I commit, as I did before, to continuously nurture the children, try to uplift the lives of every Upunganon family. I vow to make a better and safer Lapu-Lapu City that would extend to the generations yet to come. As South African President and human rights activist Nelson Mandela aptly said, and I quote, "History will judge us by the difference we make in the everyday lives of children." Once again, daghang salamat, maayong buntag, God bless, and to God be the glory.